Okay, ianusab kita karon sa bago na tong tutorial. Nakinig akong pag-abuhaton karon mao ang pag-remove sa program diha sa Windows. Aron dili na siya magamit. Okay, so dinhi sa start menu, imong i-click na sa control panel, and then sa programs and features, and then dinhi mamili ka kung sa imong mga pagkatungkanon. Now let's have Audacity, pwede mo na siya mudagan sa tungkanon. Okay, so are you sure you want to completely remove Audacity and all of its components? Yes. So atong buhaton guys na iya na kompleto ang remove. Okay, mingon siya nga Audacity uninstall complete. Click OK. So nawala na siya guys. Diri sa start menu ako pagkatanahon, wala na yun. So ma-remove na ako balikod, wala na yung Audacity diri. So mara to. Thank you for watching my tutorial. Goodbye.